Bibigyan pa natin ng iba pang pagpamahayag, no? Pagbalik Silbert Dunduyano para sa wala pa tayong break, sir. Meron ka pang 6 minuto. Salamat kayo, no? Balik na po ko dire. Okay. Salamat sa namahayag sa piniling nasud. Okay. Actually, kini nga tema na hisgutan namon ni Brad Douglas atong among discussion diri. Dong maurag hapon sa side sa Katoliko ato gyung ipabarog nga Roma gyud ang nabalhinan sa sentro. Ang una na kong bali response sa gipamahayag ni Brad Jerry kaganina nga iyang gibulag ng kanang pagbalhin sa sentro o pagwali. Dili dapat ibulago na to na kay ang pangutanan ko diha og asa mabalhin ang sentro unsa may buhaton dito. Di ba magwali? Isang yaw ang pulong sa dili gyud na inseparable ng pulong pagbalhin sa sentro o pagwali. Kailangan lang og unsay buhaton nila dito inigbalhin na sa sentro. Wali man gyud na. Oh. Unya dili mo pasar gyud ang Pilipinas nga mo'y balhinan sa sentro sa rason pananglit mo og ang ilang gitumbok ana ang piniling nasod ni Tatay Paulino man nagsugod man na 1957. Dili na siya mo pasar kung atong i-cross examine kay ang paghulagway sa gingharian ni Kristo sa Lucas 1:33 magpadayon man. So to pa sugod atong unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, present yun ng gingharian, dili na mawala. Sa ato pa kung paaboton pa ang 1957, so na di panahon nga wala gingharian sa Dios. Di ba? Sama na pong teaching sa INC ni Felix Manalo nga 1914 kuno mi bangon. Sa to pa wala di iglesia ni Kristo before 1914. Di ba? So kung atong i-appeal yun ng Lucas 1:33 ang gingharian ni Kristo padayon gana. Sugod atong unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikauno hangtod sa atong panahon karon. Og nganong sigurado kita nga Roma tungod kay kung akong ikotong akong nahisgutan sa among discussion ni Brad Douglas nga layo kuno sa Jerusalem buhat 2:39 layo na siya nga dapit ug ang layo nga dapit gihisgutan sa buhat 22:21 nga kanang mga nanimuyo anang lugar lugar kuno na sa mga hintil hato pa dili mga Hudeo nya mutakdo gyud sa Roma kay ang Roma lugar sa mga hintil. Unya giunsa man gyud nato pagsiguro nga Roma gyud ang gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro kay sa sunod nga chapter sa chapter 23 verse 11 sa riyang giingnan niya si Pablo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod o pagwali usab didto sa Roma. Daan naman ang ingon daan si Kristo nga ibalhin ng sentro. Wa may laing lugar diha nga giparalel niya sa Jerusalem, Roma man. So, Roma ang nasa huna-huna ni Kristo. So, ako lang balikon nga, kung atong isiparate ng pulong pagbalhin sa sentro, di na to na siya iusa, o kanang pagwali, ang pangutana mo diya, og mabalhin na pananglit dili Roma, Pilipinas, ang gibalhinan. O sa may buhaton sa Pilipinas, di magwali. So, dili na to bulagon ng pagbalhin sa sentro o pagwali. Lamang ang gigamit ni Kristo pagpamulong ni Pablo sa 23:11, kanang pagwali, tungod kay redundancy naman kung maghisgot pa siya diha og kana bang ibalhin kay iyan naman ang gisgutan sa Mateo 21:43. Di ba katong ningon siya nga pagakuhaon nga na kaninyo ug igatugyan so sa kadapit o sa laing hubad katawhan nasud sa King James Version so ibalhin so nahisgutan na niya nga ibalhin then unsa may buhaton diha di na dito sa 23:11 iyang giklaro po unsay buhaton sa balhinan sa sentro magwali si Pablo dito magwali so dili mo ni i-separate so Roma din lain pa pod nga atong lig-ong baruganan nganong Roma gyud tungod kay kung maghisgot kay taging harian ang hari si Kristo unya ang hari naman ay prime minister tanawon ko na to ang background anang gingharian sa Dios sa daang kasabutan di ba ang hari na ay prime minister kanang tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit
Oh. Dayon, sa ato pa, mao ni mamuno ang Prime Minister tinugyanan si Yahweh. Sa gingharian ni Kristo, si Pedro may ang gitugyanan si Yahweh. Sa to pa, si Pedro may unang Prime Minister sa iglesia. Sa to pa, kung asa ning Prime Minister nga lugar, dito gyud ang sentro. May laing reference, no, kung tanaw na to ang history, gani daghan ng mga protestante nga ilang ni amin na sila, ni dawat na sila nga sakto gyud ang baruganan sa Katoliko nga nakaabot gyud si Pedro. Kaya ang una gong reaksyon sa mga protestante, wa gyud kuno naabot si Pedro sa Roma tungod kay way mabasa sa Biblia litra por litra. Dili man na himuong argumento kung dili mabasa litra por litra sabto ng dili tinuod kay pagkadaghang tinuod nga di mabasa sa Biblia para sa nang history ni Rizal, di man na mabasa sa Biblia pero tinuod na. Kadtong panahon ni Constantino, nga iyang gideklara sa iyang imperyo nga himuong tahuron ang adlawng Domingo. Nabasa ba ko na sa Biblia? Dili. Pero tinuod na. So, umao na nga ang Prime Minister nga si Pedro, kung tanaw na to ang history, kung mutuota sa tradisyon nga si Pedro na martir dito sa Roma, kauban ni Pablo, niya, sa ato pa, automatic, kung 15 na puli diha siyang katungdanan, so siya na po ang Prime Minister. Muna nga, tanaw na to sa history, sa listahan sa mga popes, gikan ni Pedro, Linus, Clitus, Clemente, hangtod ni Pope Leo karon, nagyod ang ilang sentro, na ang ilang pangkalahatang nanukad nga pamahala na sa Roma. So, mauna, dayon mo, kuhan sa tapos, kay na ay commercial. Okay, no? Sa atong pagpadayon, ato na lang siya nga ipadayon maya-maya. So, ang atong tak na alas 5:01 sa kahaponon. Dialogo sa kamaturan. Okay mga kapatid, no? Sa ating pagpadayon, tagaan pa dahapon na to og time, no? Sa iyang pagpaliwanag kang Silbert Donduyano. Okay, dugang pamatuod nga dili gyud sa Pilipinas pinagi sa piniling nasod nga nasugdan ni adtong 1957. Dugang pamatuod nga dili gyud na mao ang gibalhinan sa sentro ang Pilipinas tungod kay ang instruction ni Kristo nga kadtong wala masakop sa iyang panon sa kupon. Unya ang Prime Minister lagi iyang gipasabot si Pedro. Katong taliabot na siya mukayab sa langit, di ba? Gaalirong ang mga apostol dito. Pero si Pedro mo yang giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unsa man naibot ipasabot ana, gihimo siyang universal pastor. Kay ang karnero ni Kristo universal man. Kung atong itandi sa pagkapastor sa mga obispo, limited ang lugar, panalitan Diocese of Dipolog, Bishop Kairmari. O guban pang mga bishop, limited ang ilang pastoran, no? By district lang. Pero ang kang Pedro, mauna ang kang Kristo, universal. Ingon mo siya, ang akong mga karnero, dumalaho ni Pedro. Sa to pa, ihimo siyang representative. Munang dili, wala masayop ang Katoliko nga gitawag nag Vicar of Christ ng posisyon ni Pedro. Unya, nasa buhat 1:20 kung mabakanti, dunay mupuli. Sa mas katungdanan ni Judas, nabakanti. Mabasa pas Biblia, kinsa nakapuli si Matias. Mabitaw supak ang Katolikuan ng Bible alone doctrine. Kaya di man mabasa sa Biblia kung kinsa nakapulis, katungdanan ni Pedro, ng holder of the keys. Asa man mabasa, kinsa may nailistahan nga pagbakante sa katungdanan ni Pedro bilang holder of the keys, kinsa nakapuli niya, kinsa may makahatag og listahan. Katoliko, kanang list of popes. Linus, Clemente, Linus, dinagay ko kami muras. Siya pa to? Basta kay ang ikaupat si Clemente. Niya ang ngalan ni Clemente, mabasa sa Biblia, kanang Filipos 4:3. Di lang mabasa nga, siya may nakapuli isip Port Bishop of Rome, unas Pedro man, dito sa Roma. Sumaw na nga, usa na siya sa kapamatuod nga tungod kay ang Prime Minister ni Kristo sa iyang iglesia, si Pedro din, ang puli-pulihan ng katungdanan, naaman gyud sa Roma, gapuyo. So naagyud sa Roma, nabalhin ang sentro sa gingharian ni Kristo. Mao na nga ni adtong Council of Trent, gidugangan og description ng iglesia, kay sa Council of Nicaea,
kuan raman to apostolic, no? Kay na di ba sa Nicene Creed, kung kabalo mo sa Nicene Creed sa Katoliko, one Holy Catholic Apostolic. Maingon ang uban nganong wa man gibutang ag Roman, kay kanang Roman awahin na nadugang sa Council of Trent 1546. Munang nahimong Roman Catholic Church. Unya angay mo tuo ta og council kay naatay president ana katong Council of Jerusalem. Di ba? Unya asa mag-authority ang mga council? Kadtong giingon ni Kristo sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mao nang valid to Council of Jerusalem. Unya sayop kung ingon ta nga usa ra ka council ang mahimo sa iglesia. Kay kung unsa pay mga problema nga moabot mag-meeting naman po na. O bitaw tong unsa may problema sa Council of Jerusalem, katong bangi nila kung kining mahitungod sa mga Hudiyo o mga Hentil ba, kay na may uban nga isipon paghapong ipihig hapon ang mga Hentil. Dili naman na unsa na sa ilang gidebatihan sa Council of Jerusalem. Ug unsa ilang na final decision dito ang may baro gani sa dogmatic statement si Pedro. Yung sa human sa taas nilang lantugi. Dayon nitingog pod si James kay siya may obispo sa Jerusalem atong higayuna. So mao na nga mutuot ang mga council unya kay mao lagi kinsa may nakapulis katungdanan ni Pedro. Linos, Clemente sa tupa ug asa ning posisyon na niya kay katong Council of ansa pa to? Kuan katong sa Trent. Pinamunuan man do sa Santo Papa nga successor sa katungdanan ni Pedro. O nga iyang dili ang Council of Trent 1546. 1546. Okay. Kay ngano kung napugos ang mga obispo gidugangan og description kay kanibang naamang yung mga protestante nga ilang pong awaton ng Catholic nga description. Kay mingon sila nga Catholic pug kuno sila. So padaghan ang nag-awat-awat. So unsa may buhaton sa mga tinuod nga authorities mga obispo magdugang sila description. Pas ba na atong kwarta ba? Di ba pag makabantay ang Central Bank kay sila may authority nga mabutang og description kanang mga timailhan, makabantay gali ang Central Bank, nakopya na, magbutang sila glain para mahibaw-an dyan sa piki o dili. Kunya kay naaman sa mga obispo ang authority, so silang may mabutang og mga description. Gidugang ng Roman nga but pasabot ang tinuod nga Catholic kadtong ang sentro na sa Roma. Mao na ang kuan nganong dugangan. Unya biblical po ng pagbutang og description na sa Jeremias 31:21, no? Tung nagingon diya nga butangag mga ilhanan o mga description ng dalan, kinsa man ang dalan sa atong pagtuo si Kristo. Yang iglesia lawas man niya sa tupa, butangag description ang iglesia ni Kristong tinuod. Muna dili ta pauwat anang magdaladalas ngalan ni Kristo kay sayo na ng kopyahon. Munang butangan yun nag-description kay mo man ang mga ilhanan. Unya ang mabutang katong nay authority. Kay sama sa kwarta bitaw dili man pwede bisan kinsa mahimong kwarta. Ang Central Bank raman ang nay authority. Unya base sa history mga obispo may nay authority. Kay ang ordination sa mga obispo connected man gyud sa mga apostol base sa history. Hatag-tag example duha ka obispong Katoliko, Bishop Ignacio, kinsa man na siyang disipulo ni Juan Evangelista. Si Polycarp, disciple gihapon na ni John. O si Ireneo, disciple siya ni Polycarp. Unya kay ang teacher ni Polycarp si Juan man, so connected ning mga obispo sa Katoliko. So na nilang authority kung dugangan nilang description nga Roman, paalot gyud tang tanan, mosaludo ta kay naman sila authority. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, inyong itugot. Unya usa sa desisyonan sa mga obispo nga bisan ang mga dili Katoliko hinguyon. Nga di sila kabalibad kung maingon sila walay authority ang mga obispo ang pangutana nganong niuyon mo nga 27 ra ka libro ang inspired sa New Testament. Kinsa may gabuot ana? Wala na mahimo sa mga apostol kay panahon sa mga apostol wa pa sila magdeklara sa Bible canon. Di ba? Wala pa gali sila New Testament compilation silang panahon. Kinsa may nagbuot nga i-appeal sa atong libro sa Old Testament, i-appeal ang New Testament o kinsa nagbuot sa ihap. Wa joy laing council ang nag-una ana, Council of Rome 382. Nga gihashasan sa mga obispo unsay i-appeal nga himuon natong inspired nga mao ni atong official nga canon sa New Testament. Timan daghang kaayong sinulat ang mga Kristiyano during that time, dili lang 27. Napay si Persupermas daghang kayo katong Didake, kanang Didake Christian writings pa na, pero wala na gi-appeal sa Biblia. Nato.
Pero ang mga obispo nagingon, naman sila, di lang ko kami-memorize sa ilang, giunsa nila pag, giunsa ilang basis ba sa pagpili nga unsa i-appeal sa New Testament. Pero sa sunod, kung mag-topic ta na ako ng tunan. Oh. Mauna nga, sila may nagbuot nga 27 ra ka libro ang New Testament. Nya, kung wala sila authority, ang pangutana, nganong nituot ng mga protestante, bisan ng piniling nasod, Iglesia ni Cristo, mga born again, tanan, puros ni Oyon, anang desisyon sa mga obispo niya itong Council of Rome 382. So kung gusto sila nga, ang mga dili katoliko, mahimo silang inconsistent, so ilang barugan ng walay authority ng mga obispo. So dili nila tuhuan nga ang official nga lista sa New Testament 27 ka libro kay product man na. Buot-buot man na sa mga obispong katoliko. Kay ang mga apostol wa man kahimuan na silang panahon kana galing pagbutang og chapter og verses, dili man mga apostol kabutang ana. Di ba? Kanang pagbahin-bahin sa chapter, dili mga kay panahon sa mga apostol nagsulat sila wa gyud na butangig numero nila ng Biblia. O chapter og verses. Sumala sa history, mga katoliko may gagamaan na pinanghuluhan sa mga obispo. Namanggali tay sa libro ni Bradshaw na manggali na gibutang. Oh. So mao na nga dili ta maminaw sa mga obispong katoliko kay sila may naagi authority. Kung bisan kinsa atong paminawon mo ng ma-private interpretation na dili na authoritative. Yatimana na to bawal ng private interpretation sumala sa 2 Pedro 1:20 kay kanang private interpretation mo na hinungdan ni daghan ning relihiyon. Kay wala man nila gihimong Supreme Court ang mga obispo nga mao man ni ang successor sa mga apostol. Mao bitaw atong gobyerno naagi Supreme Court aron moundang ng debate sa mga abogado kay inigtingog sa Supreme Court kinahanglan hilom tanan kay makatawan biya ka abogado kay supakon nimo ng desisyon sa Supreme Court. Unya kay klaro man nga ang Supreme Court sa Biblia mga obispo man kay sila man ang successor sa mga apostol. O bitaw sila may nagkukumpila ang listahan sa New Testament. Dira ko tama nga salamat. Okay, salamat kayo, no, Sir Silbert Donduyano sa pagpahayag, no, sa paglinaw, no, sa tinubdan o lintunganay sa simbahan sa Romano Katoliko. So, yan po mga kapatid, no, na dapat naintindihan natin na kung kanino o saan ba talaga ang batayan, no, sa pagpresentar. So, sa atong pagpadayon mga igsoon, tagaan na to og time atong igsoon sa pinili nga nasod giluwas o gipahiuli, no? So, go kapatid. Okay, daghang salamat sa atong halandong moderator, Brother Emmanuel Cabigon. Unya sa ato usab nga nasundan karon sa Silbert Adriatico Donduyano ingon nga Catholic Faith Defender sa Romano Katoliko. Ang motion is about sa Matthew 21:43 may tungod sa gingharian sa atong Ginoo nga iyang giwaon sa nasod sa Israel nya ibalhin ngadto sa usa ka nasod. Gipamatud-an sa among usa ka kauban, misyonaryo Jerry Mugawa Rocha nga ang gingharian sa atong nga Ginoo nga iyang gikuha sa nasod sa Israel ingon nga mo'y sentro sa iyang iglesia niadtong unang siglo sumala sa iyang plano nga iyang kuhaon. Nabalhin o iyang gibalhin nining kaulay mga adlaw dinhi mismo sa nasod sa Pilipinas. Pinagi na siyang kaugaling bagungalan Santo Papa Paulino Ungkoy sa Moragapay. Unya sa ato nga karon nga nasundan sa atong halandong igsoon, direktan niya ning gisupak Brother Silbert Adriatico Donduyano. Pinagi sa pipilan niya ka mga objections nga ato nga na take note. Una, tungod kay site sa atong igsoon missionary Jerry Arocha ang Mateo 21:43 nga dunay pagkuha sa mong gingharian o pagbalhin sa mong gingharian o niya gisite po niya ang Mateo buhat 23:11 nga dunay pagwali gatagan o kinindi ang conclusion ni Brad Jerry nga diin dili managsamag kahulugan ang pulong pagbalhin ug ang pulong kinindi ang pagwali pagpamatuod. Unya kini moy una nga gi-refute panghimakak ni Brad Silbert tungod kay sa conclusion nga gihimo ni Brad Jerry matud pa niya gihimo niyang gisiparit niya
ang pulong pagbalhin sa Mateo 21:43 ug ang Mateo 23:11. 23:11 nga matud pa ni Brad Silbert, inseparable ang pagbalhin sa gingharian ug ang pagwali. Okay. Inseparable ba gyud ni sumala sa konteksto nga gisayt ni Brad Jerry sa Mateo 21:43 o sa Buhat 23:11? Actually, may igsoon migala kaming mga pinili pag misgot tag gingharian ni adtong unang siglo, dili malalis, dili malilong nga doon nagipagwali. So uyon ko atong hisgutan ni Brad Silbert nga pag misgot kay tag gingharian sa Ginoo prior ni adtong unang siglo doon nagipagwali. Ay nga naman, Mateo 24:14 ingon gali siya og kini maayong balita mahitungod sa gingharian gikinahanglan igawali sa tibuok kalibutan. So absoluto dawat gud mi ato. Pero sa pag-ingon niya nga inseparable ang conclusion ang dili inseparable matud pa niya ang Mateo 23 Mateo 21:43 ug ang 23:11 sa kining ang Buhat, inseparable, dili kuno na nga masiparate, nag-uban yun na, kana may atong subayon. I-exegete na to. Kay ang Mateo 21:43, kung atong basahon, pag ingaw dito, sultihan ko kamo nga aging harian pagakuhaon kaninyo ug igahatag or ibalhin, sa laing version, igabalhin ngadto sa usa ka nasod nga bagapamunga sa bunga nini. But pasabot, sa pag-ingaw kuhaon dito, ang mahitabo, usaman, iyag yung tukuron. Naimutukod. Kaya di man naingon nga, pag abot dito, diretso siya nga nagwali. Pag abot dito, diretso atong hinumduman, nga ang kingharian sa atong Ginoo, prior sa ang iglesia, wala man to ingon nga diretso nagwali ang mga apostoles. Gitigom pa man to, gigader pa man to. Gitigom pa, Mateo 10:1, 2, 3, 4. Ang gihimo sa Dios anak, sa iyang mga pinili, maunang nahimong sentro ang iyang iglesia sa nasod sa Israel. Una, wala pa nagwali ang mga apostoles. Waman diretso magwali ang 12 ka apostoles. Gigader pa sila, gitigom pa sila sa Ginoo. Pag humagtigom sa Ginoo, nanang iyang magalimit itong mga apostoles, humanday na to, dunay timetable or timeline, nga gisugo na dayon niya ang iyang mga gitigom nga mga piniling apostoles sa pagwali. Maunay proseso sa sentro o sa gingharian sa atong Ginoo, ingon nga sentro sa iglesia. Wala pag-abot dito nga ingon sa naso sa Israel nga, oy, Pedro, nga nakita na to dito si Apostol Pedro nga nagwali, wala pa. Gitigong pa sila, bot pasabot sa samang kaagi, kung ibalhin sa Ginoo ang iyang gingharian sa usa ka nasod, ang mahitabo dito napa si tigumon. Ug katong iyang tigumon mao tay magwali. Mao dili misupak adto, dunay magwali. So, maunay exegesis sa Mateo 21:43. Nga din sa Mateo 21:43, ang gingharian, unang siglo na sa nasod sa Israel. Gitigom niya ang iyang mga pinili, nga ang iyang mga pinili, mauday giyagsugo niya sa pagwali. Bot pasabot, kay iya man kuhaon dito, ibalhin sa usa ka nasod, dito na po siya sa maong nasod, magpili og mga tao, ug unya, ang mga tao nga iyang pilion dito, mao na po'y muwali. Dili ingon nga ang mga tao dito, mo'y nagwali dito. Maunay sa Mateo 21:43. Karon, dirita sa i-additional na to. Sa Mateo 21:43, gingharian, una, tulok ka mahinungdanong elemento na agyo na existido na. Hari, pinili nga yang gipili nga yang harian, ug bunga sa ang gingharian. Mo ba na ingon siya, ihatag sa usa ka nasod, naaghapoy bunga. Makita gyapon na, so kanang tulok existido na. Bot pasabot, pag ibalhin dito sa nasod sa Roma, na dito ang Ginoong Hesus. Napod ay mga pinili, napod ang bunga. Karon, granting without admitting, nga ang pag-adto ni Pablo mo ipagbalhin sa sentro sa iglesia sa kitong Ginoo, bot pasabot, nagpatinaw nga ang iglesia Katolika Romana, dili dahil sa Ginoong si Kristo may nagtukod. Di ba? Si Pablo ko inabot dito. So bunga ra siya sa pagwali na po San Pablo, therefore, dili gyud ay na ag sentro nga si Ginoong Hesus maoy nagtukod mismo. So kung i-grant mo na mo mga pinili, ang Romano Katoliko, dili personal si Ginoong Kristo nagtukod, kung dili si Apostol Pablo. Sumala sa inyong claim. Kaya mao may pag-abot dito. Nya kinsa man si Pablo, lokal ra na.
sulugoon na. Dito ta sa Mateo 23, Buhat 23:11. Ang mga pulo nag-ingon, usa ka gagabion naghigda sa Pusan Pablo, nagpakita sa iya ang Ginoong Hesukristo sa espiritual nga kahimtang. Maingon nga ikaw nagpamatuod nako sa Jerusalem, magpamatuod usab ka nako sa Roma. Karon, ang pagpamatuod kuno ni Pablo sa Roma, mauna na ang pagbalhin o granting without admitting sa samang kahimtang kung ang pagpamatuod ni Pablo sa Roma mao ang pagbalhin sa sentro sa iglesia sa atong Ginoo. Klaro tin-aw lagi gyud nga si Pablo mao inyong visible, mao inyong pangulo, dili gyud si Ginoong Kristo. Oh. Nagpatinaw na, pero direta. Ang word ba nga pagkuha, pagbalhin o pag-restored? Kaya siyempre, kung kuhaon, ibalhin, i-restored. Sama ba nagkahulugan sa pagpamatuod? Sama ba nagkahulugan? Kaya matod pa niya, sa pag-cite ni Brajere, sa word nga pagbalhin o pagkakuha, sa Matthew 21:43 o Buhat 23:11, inseparable, dili kuno magbulag. Karon, gigamit ni Brajere, contextually, context to context, base sa Matthew 21:43 o 23:11. Karon, sa Matthew 23:11, pananaw, nagpakita, ang word nga gagamit, pagpamatuod. While sa Matthew 21:43, ang word nga gigamit, pagkuha o pagbalhin. Ang word ba nga pagbalhin o pagkuha, managsama ba nagkahulugan? Para moingon tag-inseparable sila, dili, magkuyog sila. Managsama ba nagkahulugan? Dili. Kaya ang word nga pamatuod, to testify means to become a witness sa maong lugar. Mahimo kang witness diha. Karon, pag ingon kag, like for example, dunay usa ka trahedya na hitabo diri sa Torno Highway. Diri na hitabo ang lugar, ang witness taga diri. Karon, ang kaso i-held sa Gulayon. Kay dito ang mga natungdan dito i-held. Karon ang witness dadon dito, maingon din ang kapitan o abogado. Maingon nga ikaw nakakita, witness ka dito sa Gulayon. Buot pasabot pa nga ang trahedya nga nahitabo diri sa Torno, gibalhin dito sa Roma. Dili witness lang ka, nagpamatuod ka. Dili na magpasabot nga nagpamatuod ka. Pareha karon no. Pareha karon no. Nagpamatuod si pareha karon no. Nagpamatuod si kini hindi ang Brother Emmanuel Cabigon. Nagpamatuod si Brother Emmanuel Cabigon. Nga diin ang kini hindi ang Assembly of Yah naabot diri sa Pilipinas, nagpamatuod siya. Nga naa, mao ning iglesia, bot pasabot ba nga ang iyang pagpamatuod diri na din gibalhin ang sentro? Dili uy. Hinoon sa laing bahin, sa pagpamatuod dito sa mga apostoles sa mga lugar nga dapit nga nadtuan, dunay mga lokal, dunay natukod, but lokal lagi na silang simbahan. But ang issue diri kining gingharian, ingon nga sentro sa iglesia, asa man gibalhin. Pero mao lagi gipasabot na ganyan ni Brajere, kinsa may mobalhin ana, kinsa may mopahiuli ana. Kay ug mingon tag si Pablo, kumukay si Pablo nagpamatuod sa Roma, mao na din tong pagbalhin. Karon mga igsoon mahigala, mga karonda, si Pablo dili lang kay sa Roma nagpamatuod ug nagwali o nagwitness may tungod sa gingharian o sa Ginoo mismo. Nagpamatuod siya Tesalonica, Akaya, Macedonia, Corinto, Galacia. Karon kung i-grant namong mga pinili nga ang pagpamatuod ni Pablo sa Roma mao pagbalhin sa sentro, but pasabot wa pagay sa maabot sa Roma. Gibalhin na niya sa Akaya, gibalhin na niya sa sentro kay nagpamatuod man po siya dito. Kanang mingon sila nga ang Roma mo gihimong paralel ni Jesucristo sa iyang pananawon sa Ginoo. Gihimo kuno ng kanunay. Di man kanunay kay kasara man tong pananawon na sa Matthew 23:1. Buhat 23:1. Dili man to ingon nga kanang ang kanunay kasara man to nahitabo. Ug unya dili lang man kay sa Roma ra gideklara ni Jesucristo nga magwitness ang mga apostoles. Like for example sa Buhat 1:8, ingon sa mga 12 ka apostoles, og kamo makadawat og Espiritu Santo, og kamo makadawat hinugagahom sa diha nga pagakonsaran kamo sa Espiritu Santo, og kamo unya ang akong mga saksi. Saksi. Si Pablo nagsaksi sa Roma pod. Ang mga apostoles nagsaksi pod. Gikan sa Jerusalem, Judea, Samaria, hangtod sa kinatumyan sa yuta. Karon, kung ang pagsaksi o ang pamatuod sa mga apostoles mao'y hinungdan
Nga kana di ay mo'y pagbalhin sa sentro na tablang pangarap daghang sentro. Unya usa ra man gyud maigsoon higala. Usa ra man gyud. Actually, maigsoon higala dito sa iyang kuan, sa iyang kinindi ang matod pa niya maigsoon higala. Buhat 22-21 halayong lugar mga hintil. Ruma kuno. Actually, ug mayong kag halayong lugar, di lamang kay Ruma rana mo hintil. Nabot na hinungdan ay iglesia sa Philadelphia, iglesia sa Pergamo, iglesia unsa man tong klasya? Mga Hudyo ba to? Mga hintil to. Unya contextually ang buhat 22-21 dili man na mahitungod sa pagpahiuli o pagtukod sa sentro sa iglesia o sa gingharian. May tungod na sa pagpamatuod sa maayong balita prior sa Dios anak nga diin didto ipamatuod sa tanang dapit nga ilamaton sa mga halayong lugar. Wa tay supak ana. Buhat 22-21 pagpamatuod pagwali sa maayong balita. Pero ang issue manggod lagi kana laging pagbalhin. Kinsay mo balhin, asa ibalhin. Dayon wa na matayong panahon maayong hapon natong tanan. Okay mga kapatid, ano? At nautdan man tayo ng oras. So, yun yung si Sir Douglas Mugawa Arotsa. Ang atong takna, alas 5:30 sa kahaponon. Dialogo sa kamaturan. Dialogo sa kamaturan. Okay mga kapatid, tayo po ay magpapatuloy at ituloy natin yung pagtutuki, no? So, balik tayo kay Silbert Donduyano para sa 10 minutes na rebuttal, no? Para kung paano po nila sinalo at saka patunayan din ang pagpapatotoo. Sige, Silbert. Okay, uyon ko sa gipahayag ni Brad Douglas kaganina nga ang kahulugan. Uyon ko sa gipamahayag ni Brad Douglas kaganina nga ang kahulugan sa pagwali o pagbalhin dili na parehas og meaning. Pero inseparable kung maghisgotag unsa may buhaton og mabalhin na dito ang sentro. Okay, so magsangyaw gyud magwali. So ni uyon man pod si Brad Douglas nga magwali. So, walay problema na, no? Okay. Now, ang pag-ingon po na ko kaganina nga kung asa mabalhin ang sentro, magwali dito, so nana dito, sentro, gipasabot na mo Roma, kay tuwa po dito ang Prime Minister o Representative of Jesus Christ. Biging harian, good. Oh. Pero, og moingong ka nga, asa ato pa kung naabot mapud sa laing dapit nahimo na pud ang sentro dito dili kay usa ra man gyud sentro sa iglesia, no? Sama sa iglesia ni Cristo ni Felix Manalo. Naabot mapud sila sa ubang lugar, nagwali man pud sila pero usa ra gyud ilang sentro ang nasa Pilipinas. Ang sentral nila nasa Diliman man siguro na or basta kay naa sa Pilipinas. Nagwali sila sa nagkadaiyang dapit, naabot na pud gani kuno sila sa Roma. Pero dili wala mo daghan nilang sentro usa ra gyud na sa diri sa Pilipinas. Mao pod ang iglesia nga gitukod ni Kristo naabot sa ubang mga lugar pero usa ra gyud sentro. Unya ang sentro unta ani kung asa gasugod sa Jerusalem unta pero iya man gipasabot nga ibalhin. So layo kuno sa Jerusalem. Buhat 2:39 lugar sa mga hintil. Takdo gina sa Roma. Ug namang gani mga hintil sa ubang dapit pero ang Roma apila na. Unya nganong Roma gyud mo nabalhinan sa sentro kay tuwa man gyud naabot si Pedro dito. Hi Pablo. Dayon kung moingon sila nga dili man si Kristo may gawali panaugon dai ni Kristo. Nga naaman sa Biblia nga mobalik siya pero wala pa. Ya kung moingon ka nga bag-o ngalan na mao na sa Tatay Paulino Agapay nasa ato pa na is Kristo. Pero in new name na. Sa tupak, kinsa man din nang mubalik di ay. Kinsa man din nang mubalik nga giingon sa Biblia. Kung uingon ka nga nabag-o na iyang ngalan, mao na sa Tatay Paulino Agapay, sa tupak nakabalik na di ay pero new name na. So ano, humana unta kay og inigbalik ra ba ni Kristo paghukom sa mga buyig sa minatay ra ba? General judgment ra ba na? Nyawa pa man lagi general judgment kung mao manggali na si Tatay Paulino. Di ba? Oh. So, then kaganina wala gi tubag ni Brad Douglas tong akong giingon nga
kung matinood na nga Pilipinas jud mao tong gisugdan ni Tatay Paulino Agapay sa niadtong 1957, sa ato pa before 1957 wala di pinili. Diba? 1950s, 60s, 70s wala pinili. Niya musango na sa Lucas 1:33. Kay ang gingharian ni Kristo magpadayon man sugod sa iyang pagsugod. So unang siglo, ikaduha, ikatulo, 54, tanan dihang tuig diha, puros na anay pinili. O wa may lain, katoliko man na. Gani ka ng inyong kutloon sa buhat 4:32 nga pag-usahan ang mga butang history man sa Catholic Church. Kay kining Catholic Church, sumpay man ni atong grupo ha. So di ninyo na maangkon gani nga kamuna. Tingali mo ingon mo, anong wala man ninyo na buhata? Aw, inyo ng paghukom. Umingon mo, wala na mo nabuhatan ng pag-ausahan ng butang nga sa doktrina galis Katoliko tanang butang niya sa simbahan tanang Katoliko tag-iya na. Siguro may tungod sa yuta, moingon ka nga kanang pag-usahan ng property, wala man pud dili ni Kristo nga mag-own og property ang private. Di ba? Nya gitagaan pud ang gobyerno og authority sa Ginoo nga maghimog mga lagdaan nga pwede ang mga membro makabaton o kinang iyang private ownership. Unya dili ninyo ma-accuse ang Catholic Church nga wala gibuhat ng mga butang pagahiusahan kay kanang simbahan lang nga Katoliko tag-iya tanan ana puros mga Katoliko. Then karon kung doon naman gani mga sakop nga wala kayo makasunod sa diwa og kanang Spirit ni Kristo, di man na ebidensya nga mawala na iyang pagkatinuod kay sama nga sa panahon sa mga apostol na Judas, di man ka makaingon nga dili tinuod tukod ni Kristo kanay Judas. Di ba? Unya kung himuon nimong rason nga nakopya ninyo ng mga teaching sa Biblia, dili na ebidensya kung makopya ninyo ng pagtulon-an tinuod na kay kanang kwarta bitaw kinopya man na. Dili man na piki man na bisan pag makopya nimo, piki yun kay walay authority ang naghimo ana, no? Kanang magpataka lang himo kwarta bisag walay authority. Nya si Tatay Paulino pod, wa gid siya authority nga magtukod og iglesia. Tungod kay why ga-authorize niya, siya ra ga-claim. Gani ambot og naabay pulong si Tatay Paulino, sila rin nakahibuloan na og mo-claim ba gid siya nga gisugo siya, no? Pero walay evidence pod, no? Kay wa magi makita. Pero kuari ka sa Katoliko, sa line of succession, apostolic succession, gikan ni Pedro, mga apostol, ni Obispo Ignacio, Polycarp, Ireneo, hangtod sa present Pope Ron, naagyo na connection. Niya, di gyud mo sango sa Lucas 1:33 kay gapadayon man, no? Gingharian ni Kristo. Di na sa Marcos 4:31 ug 32 nga sa sinugdan gamay pa ni mo bitaw giingnan diya sa Lucas 12:32 ayok hadlok gamayng panon pero inigtubo ko no mahimong labing dako nga gingharian. Unya na sa Marcos 4:31 ug 32 dili na matuman ni Tatay Paulino kay gamay man na iyang grupo. Unya kanus-a man nasugdan ni Kristo. Unang siglo pa, so imagine mag 2,000 na katuig sa to pahiganti na ng gingharian na ron. Katoliko may maupasara na. Gani karon padayon pa ang victory sa Katoliko sa US kay imbis lugar na sa Protestante nagkadaga ng Katoliko sa Amerika karon. So nideklara nag-winning gani ang simbahang Katoliko sa kuan gani ang atong vice president sa US kuan na convert na sa Katoliko kanhi Protestante na. Bisan si Trump gani nga dili Katoliko pero murag mag-uyon-uyon sa teachings Katoliko. So, mauna nga, weak na gani ang Protestante sa Amerika kay divided, walay central leadership, kay lain-lain og mga leader. Whereas ang Katoliko, natuman yun ang giingon sa Biblia, usa ka panon, ubos, usa ka magbalantay, si Jesus na. Ang Prime Minister Peter and their successors, the popes. So kami mo'y nakatuman, although dili mi perfect, pero nakatuman yan ang giingon, usa ka panon, ubos, usa ka magbalantay. Genuine pa kay Pedro man ang katungdanan. Si Tatay Paulino Agapay, wala. Kinsa may gipulihan niya nga katungdanan nga siya ra may ga-claim. Nga ang katungdanan nga gipili ni Kristo nga kapasakupan, mao man ang kang Pedro. Pedro, ati man na ako mga karnero. Ang katungdanan kung mabakanti dunay mo puli, kinsa may successor ni Pedro, mao man ang mga popes. Diha ta makighiusa para matuman ang usa ka panon ubos usa ka magbalantay pero gahimo mo laing magbalantay nga dili nagsukad ni Pedro. Di ba? So,
tamis man nga matinabangon ta, way problema na. Kay bisan gani ang anghel, no? Magpaka-anghel sa kahayag, dili gyud na magpakitang daotan. Mag-disguise gyud na. Bisan ka na mga mamubudol gali, magbarong po na. Di ba? Need po na tanawon kayo, magpakita po sila, magkagidlay sila, madudahan man sila. So, magpakita gyud na sila murag anghel. Murag anghel gyud. So muna, dili ko tamanda ka salamat. Okay, salamat kayo, no, Sir Helbert Donduyano. At shout out muna tayo sa ating mga listeners, no? Sanisa Arutsa watching from Shiatsu Therapeutic Massage. There is Bara, no? And Juniper Anlag watching from Ipil, Sambuanga, Sibugay. And Madam Silona Arutsa watching. Oliver Villasorda watching from Barangay Biniray, Katipunan, Sambuanga del Norte. So sa ating mga salamat sa pagtanaw, si Emer Lucas watching from Pinyan, Sigabi. So yan po mga kapatid ang mga nagsa-shout out at salamat po kay sa atong mga kaigsunan, no, sa piniling nga nasod, giluwas og gipahiuli. Labi na gayud kay Tata Dan og Nanaday Linda o kay Ma'am Iba Agapay. So punta tayo kay Sir Douglas para sa another, no, round up ng 10 minutes at para tayo matapos bago pa ang ating 10 minutes lang kapatid. Pagkatapos niyan tayo ay magwi-break na dahil meron pa tayong devotion. Okay, additional na itong unang punto may sunmigala, giribat ni Sir Silbert nga matod pa niya, uyon siya sa ako ang gikauyunan nga pag misgot naging harian, doon nagipagwali. Siyempre, uyon yung guwana. Pero, nga matod pa niya nga, niuyon ko nga ang pagwali maong pagbalhin, kana mo yung dili kumuuyon. Oy. Ha? Kung atong uyunan nga ang pagwali mao'y pagbalhin, sama na sa akong ipasabot ganina, si Apo San Pablo na abot sa pagpangwali sa nagkalalapit, kung mao ang pagbalhin sa sentro sa gigharian, ang pagwali ni Apo San Pablo, therefore, wala pa kaya po siya maabot og Roma, gibalhin na. Manang dili kumuuyon sa kinindiyang interpretasyon ni Brad Silbert sa buhat 23:11 nga ang pagwali ni Pablo mo ang pagbalhin. Kay sa Biblia, ug misgot tag pagtukod sa iglesia, sa sentro sa iglesia sa atong Ginoo, wala man ingon nga ang mga apostoles nagwali diretso. Gitukod una sila, gitigom sila at human sa ilang pagtigom sa Ginoo, gisugo na din sila magwali. So, sa gingharian sa atong Ginoo, ingon nga mo sentro sa iglesia, dunay pagwali sa ang gingharian, pero una mahitabo nga ibalhin tukuron sa ang gingharian. Dayon, dusul sa gingharian, doon na pagwali. Dili ingon nga nagwali mao na ang pagtukod sa gingharian. Gitukod una ang gingharian, gitawag gitigom niya ang iyang mga pinili, dayon dunay pagwali. Kisa may mutawag og mutigom ana ang gingharian nga iyang tukuron nga dunay muwali. Siya man po na. Nga matod pa niya, kung wala ang pinili, 1957, wala gingharian ang atong Ginoo. Ambot lang kung sa unsang pamagyan naton ang Brad Silbert mahitungod ini gingharian sa atong Ginoo. Pero misgot ko ito gingharian sa atong Ginoo, bisang pag-ibalhinan niya, bisang pag matumag 1957, wa na magbut pasabot nga nawala ang gingharian. Salmo 119, Salmo 103:19, langit ug yuta gingharian na sa Dios. So, bisag ibalhin niya ang sentro sa ang iglesia, ingon nga mo'y gingharian niya, mga sentro sa ang gingharian, dili mawala ang gingharian na, ana. Gani, Maigsun Migala, ang nahitabo lang sa nasod sa Israel, sa pagdeklara sa atong Ginoo nga kuhaon niya ang sentro, bot pasabot sa mahitabo nga ang Israel, mawala dito ang ilang pag-ila sa Dios anak. Sa laktod, wala sila'y tinuod nga Dios, mahitabo. Sa Biblia, nahitabo sa nasod sa Israel nga sa kadugayng panahon wala sila'y tinuod nga Dios. 2 Chronicles 15:3, sa kadugayng panahon ang Israel walay tinuod nga Dios. Sa samang kaagi sa pagdeklara sa Dios nga kuhaon niya ang iyang gingharian ingon nga mo'y sentro sa iglesia, nahitabo nga ang Israel wala na po'y tinuod nga Dios tungod kay ang Dios anak manggudpod nga naabot dito wala dawata. Pero wala magbuot pasabot nga nawala ang gingharian sa Dios. Kaya nga naman,
through evangelism, daghang mga local churches ang napatukod na pabarog pinaagi sa mga apostoles. But all those churches called local churches, not the central church of Jesus Christ as He built around 1st century in Jerusalem. Ang issue diri central church man, ang sentro sa kingharian, local churches, dili yung supa ka na, maugali na nga, maiksun umigala. Kami, wala gyud mi ingon nga direktang pag-reject sa tibok pwersa sa simbahang Katoliko, pero di lang kay Romano Katoliko. Ang ubang mga sanga nga naman, gi-recognize man na sa atong Ginoo bago nga lang Santo Papa Paulino ungkoy sa Moragapay nga sanga niya, lawas niya, gi-recognize man mo. Pero ang issue kinahanglan asa ning sentro. Matod pa niya, maikson migala. Nga diri sa Jess, ang pagbalik sa Ginoo is general judgment. So, doon na pabaday ko na pagbalik sa Ginoo niya, tukuro na po niya ang iyang central church. Ug mao gyud plano sa Dios di ay. Kay gikuhaon ko niya. Buot pasabot pagkuhaon, ibalhin. Sa pagbalhin kis tukuron. Kisa may mutukod si Pablo ba dili man. Buhat 1:6 gipangut sa pangutana sa mga apostoles. Si Pablo manggali wa magay sa pahibaw sa atong Ginoo. Ang mga apostoles wa magay sa pabawa sa atong Ginoo nga dito sa Roma. Unya ang mga Romano Katoliko nahibalo nga si Pablo mao imubalhin. Nga gali ang mga apostol man pahibaw na nalabaw na noon ang mga Romano Katoliko na gilabuan ni Apostol Pedro nga ilang giklim nga ulo. Nga naman, ulo nga papa. Nga naman, si Pedro gali buhat 1:6 wa gali pahibaw Wala itugot silang pagkahibalo. So nilabaw ang Romano Katoliko, nilabaw mong Apostol Pedro. Pero balik ta sa praise nga, iga pahiuli mo ba ang gingharian? The word iga pahiuli, meaning, the kingdom of God will be restored. But who will be the responsible for restoring that kingdom? Kinsa? Kinsa may mo responsable na sa pagtukod? Ang Ginoo ra pod. Mao na nga sa iyang pagbalik, iya gyud ang tukuron. Unya matod pa na kini may ako dili lamang Romano Katoliko ang dunay dilemma ani. Tanan mga Kristiyano nga ang nag-claim ang inyong claim is sa pagbalik sa Ginoo general judgment dili pa oy. Sa general judgment, pinadayag 21 paingon sa 7, dunapay kinindi ang 1,000 years reigning of our God. And after 1,000 years, dunay final rebellion. Bot pasabot sa paghari niya sa kalibo, dili patanan ana matarong. Kaya nga naman, doon na pa magali final rebellion, mga final pagrebelde sa mga taong di magtotoo. Kay kung sa usa ka libo ka tuig, puro na nabalaan na paday mo rebelde. Wala na. Tungod kay sa usa ka libo ka tuig, dili pa man balaan tanan, mao nang daghan ang mo rebelde. Doon na pa'y final rebellion. And after final rebellion, diha na ang pinadayag 2011 nga doon ay Great White Throne Judgment. Mao na ang pag-claim sa ubang sa tanang mga simbahan, labi na ang simbahang Romano Katoliko, nga sa pagbalik sa Dios Anak is general judgment. Mao na dako yung sayop. Kami may ngin sayop. Anytime pwede ta mo kigdialog ana. Mo dialog, makigdialog mi ninyo nga ang pagbalik sa Dios Anak dili pa general judgment. Kaya nga naman tinaw og klaro nga ang Mateo 21:43 gikuha niya ang iyang gingharian, ingon sinto siyang iglesia, pagkahuman ipahiuli na tukuron. Kinsa mo pahiuli ang Dios Anak. Pero kung musupak mo ana nga sa iyang pagbalik dili pa general judgment, didto ta sa final sa usa ka libo ka tuig, pinadayag 21:7, pinadayag 7:10 og pinadayag 11. Nga sa pinadayag 1:6 maigsun migala, usa ka libo ka tuig paghari, ikulong pa ang diablo. Pagkahuman buhian, kay daghan pa siyag tintalon, daghan pa siyag linglahon. Diha dan mahimugso ang pinadayag City Jess nga dunay final rebellion. But that final rebellion paulanan sila kalayo. Human sa pagpaulan og kalayo, pinadayag 2011 diha na ang Great White Throne Judgment, dili pa. So, niyan lang bahina nga sa pagbalik sa Ginoo dili pa na general judgment maigsun higala. Nga hatagag reward ang mga mamumuhat og matarong, hatagan pug reward ang mga mamumuhat og dautan, dili pa na. Kay kung ang usa ka libo ka tuig balaan na tanang tawo ana, do na pa day mo rebelde. Kamo balaan na mo rebelde pa mo?
Pero nga namang dunay mo rebelde, buot pasabot nga anang sa kalibo ka tuig dili patanan balaan o kunya dili pa pud tanan resurrected bodies. Kay kung resurrected bodies na sila katunang lawas nga walay kamatayon sulod sa kalibo ka tuig nganong paulanan og kalayo patay pa man sila. Nga kanang resurrected bodies dili man mamatay. Banaw na kuna. So kana mo'y mga punto nga sa pagbalik sa Ginoo natigwalaan ang daghang mga simbahang Kristiyano. Kay ang ilang pagtuo sa pagbalik sa Ginoo, paginal judgment na, dili yun na mo'y plano sa Dios. Gikinahanglan mababaw nato ang arrangement sa events sa katapusan sa kapanahonan. Unya Maigsoon Migala, matod pa nila, nganong magtukod pa man si Santo Papa Paulino Ungkoy Gapay? Natural! Ingon nga Dios anak, mutukod yun siya. Kaya nga naman, gikuha ko niya sa nasod sa Israel. Kung nagpabilin unta sa nasod sa Israel, di na siya mutukod. Pero kay gikuha man, mao na hinungdan nga mutukod siya. O yan, nagbot pasabot ba ni? Nga duha nakabuk ang sentro sa iglesia, dili, usara gyapon. Nga naman, nawala sa Israel, nabungkag sa Israel, gitukod lang din sa nasod sa Pilipinas. Pero mato pa ni Brad Silbert, dili mo pasar ang Pilipinas. Natural, mo iningon siya nga dili mo pasar. Kay kung mingon siya mo pasar, di, tablang pangarap sa Roma. Natural yun na. Kami, expected na may ana. Pero, mayroong kag, dili mo pasar para ninyo. Pero pangutanan na mo ninyo. Kining sa Isaias 24:15, nga himayaon si Jehova sa pulo sa dagat sa halayong silingan. Asa man na natuman? Sa Roma. Nabay pulo sa dagat sa Roma. Silangan man. Asa ni natuman? Kaya dili man musugot nga Pilipinas na. Kay kining Pilipinas, nahigangan na Pilipinas, pinaagi ni Roy Lopez Villalobos na atong 15th century. Buot pasabot, wala pa ang ngalang Pilipinas, existido na ning pulo sa dagat, nga duna na'y naghimaya sa kang Jehova nga Dios. Of course, payong kaghimaya, pagserbisyo sa Ginoo, kami mga subano, apil na diha. Kay duna na, wala pang simbahang Katoliko, wala pang Kristyanismo sa nasod sa Pilipinas, kaming mga subano, duna na may pagampo. Naghimaya namin Jehova nga Dios sa iyang ngalan, ulay apo gumulang. Maigsoon Migala, daghang salamat sa iyong pagpamati, mayong hapon natong tanan. Ayan mga kapatid, at maliwanag na pinapaliwanag ang atong konteksto, ang paglipat sa sentro, no? And salamat kayo sa atong mga viewers and salamat sa ating mga listeners. And wala naman tayong oras. Balik na tayo doon sa atong Pikas Lawak para sa iba pang mga bagay-bagay kay sa atong igsoon. So, wala na tayong oras mga kapatid. Hanggang sa muli, itong Abanyong Lingkod. Salamat Sir John Banal, Silbert Dunduyano, Douglas Mugawa Arotsa, sa atong mga guest. Salamat sa inyong pag-anhi, no? At wala nang oras kaya punta na kami dyan sa kabilang lawak. Hanggang sa muli, hasta la vista. Inyong nabati ang Dialogo sa kamaturan. Hangtod sa sunod Domingo sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.